Good evening, Happy Church. Pahiyumi sa na imuhang tapad, no? Kindati siya, naay lang siya okay, di man pwede makita ato ang baba ron, di ba? No, so lingi sa pikas na pod, sa pikas. Igna nga pahiyumi na siya. Pakita ang matamis kay makita man na sa mata manggod ang imuhang pahiyom. Amen. Okay, so are you ready sa word of God karong gabi una? Andam na ba ka nga mudawat, no, mo embrace sa pulong sa Dios nga atong pagahisgutan karon? Amen. So manindog ta kay murag taas-taas naman ato ang paglingkod. I want you to close your eyes tonight. I want you to kani nga moment, no, samtang magampo ta. Pray with you, pray with us, pray with me karong gabi una nga ang Lord mutandog jud sa matag kasing-kasing nato. Walay malabyan, no? Every one of us in this place will be mapuno sa presence ni Lord. Mahimong mausab sa pulong sa Dios. Mahimong mugawas ani nga panagtigom, will never be the same again. Everybody, come on, let's close our eyes. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus. Lord, salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Amo ang hatag kanimo ang higayon, Ginoo, nga mo ministeryo ka sa amo sa matag usapa, Lord God, sa makausap pa, Ginoo. I know, Lord, nga nagminister ka kanamo ganina samtang sa among pagsimba. But tonight, Lord, it's another level, Lord, sa imong pagminister sa matag usa kanamo. Another level, O God, sa imong pag-usab sa amo ang kinabuhi karong gabi una. Thank you, Lord. Amo ang entrust kanimo ang tanan. We allow you, Holy Spirit, to move in this place, O God, to dwell in our hearts tonight. We give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Everybody say amen. Manglingkod mong tanan. Amen. Kinsay nakadungog na anang word nga familiar. Anang familiar na ka ba sa unsay sunod nga mahitabo? No, ang sunod mahitabo kay kuan man. Kana bitang nakay-tan-awon nga pares anang daily nga noontime show sa kanang Showtime. It's Showtime. Di ba? Kabalo na ka unsay sunod. Ang sunod ani kuan na pod. Ang sunod ani kay humagkanta ani niya, interviewon ni nila. Familiar na ka sa mga sequence bitaw? Familiar na ka sa tagan sa unsay sunod nga mahitabo. Samot na bitaw kanang nakakita na ka og kanang silida, nang bag-ong silida ba din. Una nakakita ka din imo mga kauban, wa pa jud kakita. Unya tungod kay kana bitong kay balo na ka, familiar na ka sa imo ang movie. Ang sunod ana kay murag naa kay ikasay ba? Kay kabalo naman ka unsay sunod nga mahitabo. Pero kani di ay pagka-familiar mga igsoon usahay kay naaday ni threat sa mga Kristohanon. Naaday ni threat nga moabot di ay sa mga Christian nga mga leaders, no, mga nag-fellowship diya kauban ni Kristo. Kani bitong familiar na bitaw kay tanga praise and worship ang sunod at tulo ka kantara ang kantahon. Ang sunod ani kay kanang offering na. Na bitaw ng familiar na bitaw ta. Usahay kani bitong familiar kaning familiarity ba? Kay dili makahatag og excitement sa ato ang sulod. No naaday threat na siya sa Kristohanon nga kinabuhi. Nga kana bitang familiar na bitaw ta unsay sunod mahitabo, unsay sunod nga iyang hisgutan, unsa nga verse na iyang ginganlan, ka-memorize na ka, kabalo na ka. Sometimes kani dieng pagka-familiar nato sa usa ka butang is maghatag din nig threat sa Christian leader nga nagkadugay, nagka-familiar, nagkagahi na noon, di na noon madutlan. Na yung mga inana nga cases, bitaw, nagkadugay, nagsige na nagsimba kay familiar naman sa panghitabo, wala na hinoon, dili na hinoon maka buog ayo, dili na hinoon maka cry out pag ayo diya sa Ginoo kay kaning familiar na day kaayo ta. And I pray walay familiar nga spirito karon diri sa ato ang panagtigom. Amen. Walay mahimong kanang walay matag-usa diri sa atoa nga kanang pamilyar na iyang gingon kay nanay na yan. Tungod kay maghatag day ni siya og kanang threat sa Christian leaders sa mga Kristohanon nga murag wala lang. Dili na excited kay familiar kaayo siya. Amen. I pray nga wala na diri. Amen. Ignay mong tapad nga dili na ikaw. Amen. So tonight maghisgot ta karon sa pagkinabuhi nga mahimong magmaalamon. Ang tanan mo ingon og maalamon. Kanidring aside, ang tanan mo ingon og magkinabuhi nga maalamon.
Napay mas kusog guro na, magkinabuhi nga maalamon. Kusog-kusog to, kaning diri sa taas. No, dungan ta, magkinabuhi nga maalamon. Go! How about kaning diri? Padulong dito. 1, 2, 3, go! Amen. Atong patukuranan mga igsoon sa book of Ephesians chapter 5, 15 to 20. No? Let me borrow your ears tonight tungod kay ang Dios makikiistorya sa ato. Gamay ra kaayo nga point akong i-share sa inyo. Duha lang ka puntos mga igsoon. But let the word of God mutisok siya, mutanom siya sa atong kasing-kasing karong gabiuna. Ephesians 5, 15 to 20 sa NLT nga version, the word of God says, "So be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise." Amen. Make the most of every opportunity in these evil days. Amen? No, grabe atong panahon karon, di ba? Kinsa ko'y nagdahom nga magagmasta mosulod sa simbahan. Wa man nato nag-imagine sa unang panahon. Di ba last year, January, February, March, first Sunday sa bulan sa March, wa man ta nagdahom nga mag-inani di ay ta, nga mag-mass di ay ta, nga mag 1 meter distancing di ay ta. Wala man ta nagdahom tanan ani. So these days, no, prophecy ka ganina nga naa na ta sa evil days. Ingon ang pulong sa Ginoo sa verse 16, "Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do." Amen? We need to understand unsay gusto ipabuhat ni Lord sa atong kinabuhi. Verse 18, "Don't be drunk with wine, because that will ruin your life." Dili buti pasabot nga maghubog-hubog ta diri og ilimnon nga alcohol. No? Mo po na ingon sa Ginoo, di jud po ta maghubog-hubog. Pero somewhat nga as I come to nagpailalom jud ko ani sa kinailuluman nga ako ang pagpamalandong ani mga igsoon. Kana bitawng ayaw ka busy sa ubang mga butang. Basin busy na kay ta sa ubang butang ba? No, busy na kayo ta sa unsang mga sa atong career, sa atong love life, sa atong pamilya, sa atong online business, kay nag-boom na, kay puro online naman karon. Basin busy na kayo ta diya. No? Ingon siya diri, because it will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit. Amen. Singing psalms and hymns and spiritual songs among yourselves, and making music to the Lord in your hearts. And give thanks for everything to God, the Father, in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Sa word of God. Amen? No, gusto ang Dios nga masabtan nato karong gabi na mga igsoon, nga magkinabuhi ta nga magmaalamon. Kay naamay mga Kristohano nagkinabuhi pero dili maalamon. Pero kinahanglan kita karon diri nga nakadungog sa bulong sa Dios. Kung ang first service ug second service nakadawat sila nga mahimong magmaalamon, igsoon kita pod karong gabi una mahimo putang magmaalamon. Amen. Magkinabuhi ta nga magmaalamon, mugawas ta ani panagtigom nga mahimo tang magmaalamon. Amen. Gusto ang Dios nga magkinabuhi ta og magmaalamon. Tama ba? No, muna nga mahimo natong i-examine nato atong kaugalingon. Mahimo tang karong gabi una ato ang ibutang atong kaugalingon sa pulong sa Dios. Kinsa man di ay gisgutan ani, kinsa man di ay anggi ignan ani sa Dios. Kinsa man? Ako, kita, amen ba? This is an instruction, at the same time i-warning sa Dios sa ato ang kinabuhi. Nga mahimo tang magmaalamon sa karon nga mga panahon. Og dili lang karon, hangtod nga namuhi pa ta, mahimo tang magmaalamon. Amen. No? Aduna ko'y duha ka point nga atong isgutan karong gabi na. It's very quick lang, and bear with me mga igsoon tungod kay I know nga ang Dios mamuhat siya sa ato ang kinabuhi karon. Number 1, we need to living a life nga mahimutang wais. Mahimutang ang wisdom, ang mind ni Lord mahimong maaplikar nato sa ato ang hunahuna, sa ato ang kaugalingon as a Christian. Especially these days, nga ang Dios gusto jud kaayo siya nga mahimong mutabangan ta niya mga igsoon. Number 1, atong isgutan, diri ta mag-focus aning book sa Ephesians 5:15 to 20. Ningon ang word sa Ephesians 5. Akong sugdan sa verse 15. The word of God. "So be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise." Munay gusto nga
mahitabo sa ato ang kinabuhi mo na gusto sa Dios nga mahitabo sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly but understand what the Lord wants us to do. Verse 15. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Kini nga book, the author of this is si Paul. Iyahang gisulatan, no, kita karon nga naminaw, gistoryahan ta sa Dios nga mahimutang magkinabuhi, mahimutang kanang be careful kana bitang sa lain pang translation pa, mahimo bitaw tang magbinantayon sa ato ang kinabuhi, mahimo bitaw tang ato ang kinabuhi, mahimo tang every day, no, at the end of the day before we going to sleep at night, mahimo bitaw ang ato ang kinabuhi, ma-recall nato what happened to me this day, unsay nahitabo sa ako karong adlaw, na ba ko'y napasakitan, na ba ko'y nabuhat nga dili maayo. Mahimo tang magbinantayon sa ato ang kinabuhi. Amen? Because we're in the last days nga we don't know basin unya, no, unyang mga pila ka oras mobalik nang Ginoo. Kinahanglan mahimo tang magbinantayon mga igsoon. We need to examine how we live. Kinahanglan i-examine nato ang ato ang kaugalingon sa ato ang pagkinabuhi diri sa kalibutan. Dili lang man ni siya para sa mga leaders sa church. Dili lang man ni para sa mga nag-serve sa ato ang mga ushers, mga Talentsville. Dili lang man ni siya para sa ato ang senior pastor. But this word is for all of us. Gusto man kahata nga mobalik ang Dios kuyog ta niya. Amen? Muna nga, right now, God wants us to live a life nga mahimutang magmaalamon. Mahimo bitaw tang wais ta ba nga we carefully examine our life, carefully every day sa atong kinabuhi mo adto ta sa trabaho, every minute lahi-lahi nga mga tao atong ma-encounter sa imong negosyo or even naara ka sa inyong panimalay. We carefully examine our life, how we live, how we talk, how we think, how we act sa mga situation nga ato ang mga gipang atubang. Amen? Mahimutang magmaalamon. Muna ningon siya diri nga, don't live like fools. Sa Bisaya kanang ayaw sama atong mga buang-buang. Ayaw sama atong mga nakaibalo na pero wala Japon mingtuman. Nakadungog na pero wala lang Japon. Nagahi na ang iyang kasing-kasing kay nganuman. Familiar naman sa tanan. No? But live like those who are wise. Ignay mong tapad, nga live like those who are wise. Gusto ang Dios nga mahimo bitaw tang magkinabuhi ta sama sa gisgutan sa Dios ani nga pulong. Muna nga tong point number 1, living with purpose. What is your purpose? Unsa may purpose nato mga igsoon? Unsa may purpose nganong naa ka karon diri? What is your purpose? No, nganong naa ka karon diri? Nganong ning attend ka sa third service? Unsa may imong purpose nganong nagpailalom ka sa cell? Unsa may imong purpose nganong nanrabaho ka? Unsa may imong purpose nganong kinahanglan ka mo eskwela? What is your purpose? What is your purpose nganong naata karon diri? What is your purpose nganong ning sayo ka tungod sa ato ang service karon? What is your purpose? You know what? Kinahanglan ma-examine nato tong kaugalingon nganong naamang ko karon diri. What is my purpose? No, para sa ato ang mga VIP, I know God has a purpose sa inyong life na abot mo karon diri. Muna masabtan nato unsa may akong purpose. Nganong naa ko karon diri? Igo ra ba ko mo lingkod? Igo ra ba ko mo say amen? Igo ra ba ko mo palakpak? Igo ra ba ko nga musayaw? What is my purpose? Ingon ang pulong sa Dios, live like those who are wise. Kinahanglan masabtan nato mga igsoon. Our church, it's good to know nga ang ato ang church, kani nga panagtigom, kani nga iglesia has founded sa purpose ni Lord. Our purpose is to love God and to love people. Nahimong founded sa gugma sa Dios aron makahigugma ta sa uban. That's our greatest purpose. Nga nahimong nakasinati ka sa gugma og pasaylo sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Our purpose is una to love God. Above all things is to love God. You cannot love people if you don't love God. No? Dili ka makahimong makahatag unsay gikinahanglan sa imuhang isig katao kung wala ta tinuod nga nahigugma sa Dios. Amen. That's our purpose. Una, why we are here? Because we love God. Amen.
Ni ako diri tungod kay gusto pa ko mahulma sa akong buhi nga Dios. Mingani ko tungod kay gusto pa ko nga usbon ko sa Dios. Gusto ko nga magpausab sa Dios. Mudayi ko, musimba ko sa Dios tungod kay gusto pa ko nga usbon niya ang akong mga kinaiya nga dili maayo. That's why I'm here. This is my purpose. This is my calling to love God and to love people. Amen? That's our purpose. Nahimong nakadungog ta sa pulong sa Dios tungod kay our purpose mahimong masuod ta sa Dios. Siguro feeling siguro nimo igsoon nga you are layo kayo ka. No, pila ka, sobra pa sa 1 meter social distancing ang imuhang feeling nimo nga layo kay ta sa Dios. But you know what? God is very near. You know what? Samtang nag-worship ta kaganina, the presence of God, grabe ka-intense nga naa sa ato ang taliwala mga igsoon. Can we give Him a clap offering tonight? Grabe ang presence ni Lord. No? Muna nga kinanglan masabtan nato. What's my purpose kanong naa ko diri? Una sa tanan, ignon ta ka, gihigugma kaayo ka sa Dios. One purpose nga gihatag ni Lord sa ato is may mong mahigugma ta diha sa iya. Because He loved us first. Amen? Muna ningon siya sa verse 16. Among sa imuhang gisinati karon sa pandemic, sa kalisod, struggle, no, sa imuhang gidaladala, ingon siya, make the most of every opportunity in these evil days. Mas the more pahinuon ta nga mudut-dut diha sa atong buhi nga Dios. Amen? Mas the more pa ta nga magpaduol diha sa iya. Ayaw og kumpiyansa igsoon. Amen? Tungod kay daghan kaayo na nahimong nabitik sa paon sa kaaway tungod kay familiar na kaayo ta. Amen ba? Ingon siya diri, be careful how you live. We need to be careful sa ato ang Christian life. Our purpose as a Christian is doing the will of God. One thing sa akong nasabtan, sa diding mahigugma ka ni Lord, mo follow lang ang imuhang pagsugot sa buluhaton sa Dios. Kusa lang siya nga mahimong muarise sa imong sulod. Kusa lang siya nga mahimong naa na passion sa imong sulod, nga mahimong mahigugma ka sa uban, nga mahimong maka-serve ka sa uban. Amen? Tungod kay dili man na siya mahimong muarise kung wala ka tinuod na higugma ni Lord. Dili pud pwede nga taphaw lang atong paghigugma ni Lord. Dili pud pwede nga 1/4 lang. Sa merkado pwede man ka mapalit og 1/4 lang. 1/2. Pero diha kang Lord kinahanglan sa dihang mahigugma day ka sa Dios, give the 100% sa imong heart diha kang Lord. Amen. Kay kung imuha bitong kanang butngan og gamayng space, posible nga kanang gamayng space mudako hangtod dili na day para kay Lord. Para na day diri sa akong trabaho, para na day diri sa ako ang love life, sa akong relationship, sa akong negosyo. Inana mga igsoon. Sa diha ding imong tagaag space, magbilin kag space para sa imong kaugalingon, para sa imong gusto nga mahitabo igsoon, mahitabo ana, moabot ang panahon nga kanang gamay nga space. Kanang 10% nga space diha, lukpo na niyang nabilin nga 90% dili na para kay Lord. Amen? Muna nga, nowadays, we need to live a life, maigsoon nga magmaalamon. Kinanglan atong ibutang na, not just our mind, but sa atong kasing-kasing. Muna nga, ningon ang Colossians chapter 4, verse 5. NLT version, nitanan ako ang verse. Live wisely among those who are not believers, and make the most of every opportunity. We need to masinati nimo bitaw nga nindot kayo ang kinabuhi. Moabot man ang namay ups and down as a Christian, as a worshiper diha ni Lord. But you will experience ang joy, lahi nga joy. Dili bitaw nang ako'y bagong laptop. Naay joy, tinuod, naay kalipay. Pero kanang joy di ay nga presence gikan ni Lord sa word nga gikan sa word ni Lord, gikan sa presence ni Lord. Lahi nga joy ang imong ma-experience igsoon. Dili nimo ma-content ang gugma sa Ginoo. Dili bitaw nimo ma-measure ang joy nga ibutang ni Lord sa imong sulod. Amen. Dili siya pareha sa usa ka butang nga nay moabot nimo nga excited kay ka nga maabot, pero ang presence ni Lord lahi mga igsoon. Hangtod at the end of the day matulog na lang ka, there's something inside nga dili mabaylo sa unsa nga mga butang nga moabot sa imong kinabuhi. Amen. Live wisely among those who are not.
and make the most of every opportunity. Ako ang gitanaw diri, ang book of Proverbs, dili jud ko malimot aning Proverbs manggod, no? Usa sa akong nadawatan sa akong mga mentor. Ingon siya diri sa akong mga leaders, no? Ingon siya diri, kaning book of Proverbs, you need to read the book of Proverbs every day. Kay pareha man siya sa kalendar, no? Pareha man sa kalendaryo ang yan chapter. Proverbs chapter 1, ingon diri, the fools does not want to be told how to live. Kanibitong kabalo na ka sa tanan, no? Familiar na kayo ka sa tanan. Sa book of Proverbs gisgutan na siya nga dili siya magpatambag. No? Ihabit ang iniglek ang mga instruction, sa mga maalamon nga mga tao. Instructionan siya, tagaan siya og mga advice, yang iniglek, dili ko ana, no? Kabalo na kung siya akong angay buhaton. Ang Proverbs chapter 12 pud mga igsoon, the whole chapter 12, nagisgot na siya diri that the fool always thinks that they are right about everything. I-review gani na ninyo muli mo sa inyong balay. The whole book sa Proverbs chapter 12. Nagunahuna siya, ang gisgutan diya sa book of Proverbs chapter 12, nagunahuna siya nga sakto siya sa iyahang kaugalingon tanan. Even ang Proverbs chapter 18, the fool like to express its opinion, but they really not inclined to listen to your opinion. Gusto kay siya nga mo istorya sa iyang opinion, pero pag ikaw nagani ang mo istorya ngadto sa iya, di na siya ganahan maminaw. Sa Proverbs chapter 18, Proverbs chapter 29, the fool are more than likely because of its mouth and its anger, idungan na sila, iusa na sila sanan, gubot ang mahitabo. That's the book of Proverbs 29. No? Kanaging masuko na bitaw, di bitaw ka-control sa iyang baba, di ka-control sa iyang temper, masuko na jud siya. Gubot jud ang mahitabo mga igsoon. Muna gisgutan ani sa book sa Proverbs. Gitawag na sila og mga fools, mga buang-buang, no, nakadungog na sa tambag, nakadawat na sa mensahe, apan ilang kaugalingon lang japon ang ilahang gipaminaw. Ilahang kaugalingon lang japon ang ilang unod ra japon ang ilang gipaminaw. Muna gubot ang mahitabo. Muna ang naitabo sa ilang kinabuhi, muna ang ningon ng Bible, it will ruin your life kung imo nang paminawon, kung imo nang i-embrace. Og pinaka-worst pa mga igsoon, nga gi-describe ang usa ka dili maalamon nga Kristohanon sa book of Psalms 14, ingon siya diri, only fools say they in their hearts, there is no God. They are corrupt and their action are evil. Not one of them does good. No? Iyang giskutan diri nga, mas grabe na kaayo ang iyahang hunahuna tungod kay wala siya mingtuo nga walay Dios. Mingtuo siya nga walay Dios. Fool is living their life in their own. No? Sila lang nagkinabuhi sa ilang kaugalingon, sa ilang kaugalingong kabright, sa ilang kaugalingong kwarta, sa ilang kaugalingon unsay makaya nila sa community. What they think is the best para lang sa ilaha. Ilang idiglek ang mga advices, especially sa ilang mga mentors, sa ilang mga leaders, sa ilang mga friends. Di sila ganahan maminaw. I-ignore nila, especially ang mga things that came from God. Moto sila gihulagway ng mga buang-buang. Moto sila gihulagway nga gi-instructionan ni sila. Remember mo sa previous Sundays nato nga gi-preach ni Pastor Alita, the 10 virgin, the wise and the fool, 5 are wise, 5 are fools. Unsay gibuhat sa mga maalamon, kay overnight man to, magpaabot sila nga maabri ang gate. Nagdala sila og lampara, ang ilang lampara, gamay raman ang sudlanan sa gas, sa oil, nagdala sila extra og nga oil. Kay in case nga mahutdan sila, naa sila i-refill. Apan ang 5 ka mga dili wise, wala sila dala nga extra. Unsay nahitabo, ang 5 lang ka wise virgin nga mga babae ang nakasulod didto sa gate. Imagine, no? So tonight, mahimo bitong ibutang nato sa ato ang kaugalingon karon. This word nga to ang gisgutan. The word nga gi-spread ni Lord sa matag usa kanato karong gabi una. Baliko nako sa verse 15. Be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise. Amen? Ignay mong tapad. Be careful how you live. Amen? Mahimutang tanaw na to atong kaugalingon mga igsoon. Mutang manamin ta karon ba nga we are hearing the word of God.
Ikaw ang giistoryahan, kita ang giistoryahan, dili tong wala diri. Ikaw may nakadungog sa pulong sa Dios, so ikaw may giistoryahan sa Dios. Dili tong wala diri. Dili tong cell group nimo nga wala diri, ikaw ang giistoryahan sa Dios mga igsoon. 1 Timothy chapter 2 verse 3 and 4. This is good and pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to understand the truth. Muni ang makapahimuot sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Muni ang mga butang nga mahimong masabtan nato nga sa diha ang magkinabuhi tang magmaalamon ang Dios mahimuot sa ato ang kinabuhi. Amen. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Ingon siya diri, be thankful in all circumstances, for this is God's will for you who belongs to Christ Jesus. So part of it nga mahimutang magkinabuhi nga magmaalamon, mahimutang mapasalamaton igsoon sa mga maiksinati nato sa ato ang kinabuhi, sa mga butang nga ma-experience nato na ay mga problema. Part of it as a Christian nga naay problema. Problems are just a flavor sa ato ang Christian life. Kaya kung way problema ang Kristohanong kinabuhi, walay challenge. No, walay kausaban sa kinaiya. Walay kausaban sa ato ang kaugalingon kung walay problema, way mga pagsulay nga mahitabo. Amen ba? Those are just flavor, mga spices sa ato ang kinabuhi. Mura bag magluto bitaw ka og adobo nga imong gibutangan og katong si tawag ani, imong gibutangan og kanang garlic, imong gibutangan og kanang paminta nga liso og paminta nga dahon ug unsa pa imong butang dia para lami jud kayo ang imong giluto. So inana po ng Kristiyano nga kinabuhi, ang atong mga problema nga giagian, part lang na siya nga mahimo kang mutubo as a Christian. Amen? So this is point number 1, living with purpose. Masabtan nato what is my purpose? Why am I here? No ngano mang unsa may ako ang purpose nganong naa ko karon diri, nganong naka-encounter ko, nganong nakaila ko ni Jesus. My purpose is to love Him, to love God, and to love people. Part of it is magkinabuhi ko nga mahimong magmaalamon aron dili ko mahimong mawala diya sa dapit sa Dios. Amen ba? Atong palakpakan si Lord ana igsoon. Number 2. And the last, no, hapit na ko man. Dali ra kayo. Number 2 and the last, living in the Spirit. Basahon ako sa Ephesians chapter 15. Balik ta diri sa verse 18. Kaganina atong gibasa 15, 16, and 17. Karon, basahon nato ning Ephesians 5:18 to 20. Don't be drunk with wine, because that will ruin your life. Again, don't be drunk with wine because that will ruin your life. Basin ba nga kanang, what do you mean aning drunk? Kung moingon ka ani kanang binuntagay na jud ni bitaw nga binuntagay na jud ni nga inom, mga alcohol, mga nay alcohol bitaw nga mga ilimnon. Binuntagay na isa ka baso, duha ka baso, hangtod isa ka botilya, hangtod isa ka kiss, tulo ka kiss na abot na. So, kung moingon ka drunk, ang word nga drunk, buti pasabot, grabe na jud ang imuhang gigugol nga panahon ana nga nahimo kang nahubog na jud kaayo, nga di na kauli sa balay, natulog na lang sa dalan. Inana. Buti pasabot mga igsoon, literally, kung imo siyang sabton, ang imong mugawas din sa imong nahuna, makahubog nga ilimnon. But God speak to me nga gusto ang Lord dili ta bitaw mahimong mugugol kaayo og dako jud kaayo nga panahon dira sa atong trabaho, diya sa ato ang negosyo, kana bitaw murag sobra na jud bitaw. Diya sa imong unsay mo nga gipangbuhat nimo sa ato ang kaugalingon nga mahimo bitaw nahimong na love na kay nimo nga buhaton. Mahimo na bitaw nga grabe na kayo ang time nga imong gigugol ana. Yes, gusto man jud ta mahimong successful in life. Mga nasa corporate world, nasa mga sa government, employee, private, businesses, or mga gagmay nga mga negosyo, gusto man jud ta mo successful. And I know God wants us to be successful. Amen. Ingon gani ang Matthew 6:33 nga, if you seek the kingdom of God and His righteousness, all these things will be given to you. Si Lord palang daan, gusto siya nga mahimo kang successful. Pero gusto ang Lord bitaw nga dili ta mahimong maghubog-hubog diha nga area sa atong life. Kay it will ruin us. Atong relationship diba diha ni Christ. It will ruin us. Kanang mahimo bitaw siya nga Christian ta, naata sa church, attending cell groups. Pero ang atong life, naabi tay naghikot sa atoa,
Nabitay gahikot sa ato ang kinabuhi nga I need to do this, kinanglan ako ni buhaton, kinanglan mahimo kong inani na ako'y gusto i-reach sa akong kaugalingon inana. And grabe na bitaw kay too much na bitaw kayo because you are working sa imong kaugalingon nga kusog. You are working sa imong kaugalingong ka-bright, and you are working sa imong kaugalingong resources nga naa ka. But God said, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given to you. Gusto si Lord nga kana bitawng dili bitaw ta sa success nga ato ang sa ang success nga ato ang maabtan. Dili gusto ang Lord nga grabe kayong tulong singot imong gibuhat. What I mean is kanang dili pud buti pasabot nga isimani lang, kundi si Lord ba? Si Lord ang mo-promote nato. Siya ang mahimong mupik nato ngadto sa ubos ug dalon kaniya dito sa taas. Kana bitaw nga experience, kana bitaw nga situation mga igsoon, that grabe ang joy nga imong masinati ana nga ang Lord mismo mo'y nagpick nimo ngadto sa imong gikan kagikan nga ubos, and then the Lord will pick you to the top sa imong career. And gusto ang Lord nga kitang tanan mahimong successful sa tanang area sa tong life. Amen. Ano, unsa may gusto nga ipaabot ni Lord sa ato. Dili bitaw ta mahimong grabe na kayo ta kuan dari, full time na kayo ta diri. Dili ba wala man ko nag-ingon nga biyahe na ninyo inyong mga negosyo ug mga trabaho, but what I want you to know or to understand tonight is mahimo tang magmaalamon as a Christian. Mahimo tang wais ba? Murag sobra naman kay kudri, wala na koy time ni Lord. Wala na koy time ani niya. Wala na koy time nga ako aning buhaton. You know what? Because that will ruin your life. Instead, be filled with the Holy Spirit. Singing psalms and hymns and spiritual songs among yourselves. Making music to the Lord in your hearts. You know what? Nagrabe kaayo akong pagbasa ako na ako aning line. Even me, God ministered to me. Grabe ang pagministeryo ni Lord sa ako. Grabe bitaw ang iyang pagkumot sa kong kasing-kasing the time nga ako adyo ning gibasa kining nga word. But before that, kung inyong ma-remember, ma-recall nato ang life ni Paul. Unsa siya before, unsa ang iyang kinabuhi mga igsoon. Grabe ang nahitabo niya that time nga iyang gi-encounter si Jesus padulong sa Damascus. I know kabalo ka ana nga story. The time he really don't believe Jesus. He don't believe God. No, wala siya. Giskutan siya sa Book of Psalms kaganina nga di siya mutuog Lord. Grabe kayo siya. Even those Christians that time, sa iyang panahon, iyang pamatyon, siya ang mag-ulo-ulo nga pamatyon ng mga Kristohanon. But you know what? One day sa iyang life, na-encounter niya si Jesus, padulong siya sa Damascus. Fast forward life ni Paul was never wala, nahimong nausap, nahimong na-turn around, na-360. 360, ning balik man, 180 di ay. Grabe ang transformation ni Paul. The time nga na-encounter niya si Lord. The time nga nahimamat niya ang presence ni Lord. Ang presence ni Jesus. And you know what, kaganina, samtang nagsimba ta, samtang nagdahig ta mga igsoon. Ang Lord nakikistorya siya sa kuha. A whisper of God, no, nag-istorya sa kuha. Iyang kong gi-remind, iyang gibalik sa kuha, gi-flashback niya tanan sa kuha, the time na first na akong encounter niya. How amazing! Unsa ka amazing ang Lord nga iya kong gipa-remind sa time nga akong gi-encounter ang presence ni Lord. And I really want to kneel down dito sa likod, kaganina mga igsoon. Because I want to cry out, I want to shout, I want to express unsay ako ang gibati that time sa likod mga igsoon. In the presence of God, grabe ang iyang gibuhat mga igsoon. Dili na ko makontent mga igsoon nga ang presence ni Lord, ang whisper, ang tingog ni Lord. Iyang gipatrubak, gipalantaw ko niya the first time we met ni Jesus. The first time na ang presence gi-encounter na ko mga igsoon. And gusto na ko nga sabayan ko ninyo mga igsoon. Samtang naglingkod ka karon diya sa imong gilingkuran,
I want you to close your eyes just for this moment lang. Karon lang gamay lang nga panahon. I know majority sa ato adiri experience the encounter weekend retreat. Na-experience ninyo na. And God appeared to me kaganina. Yun siya, this was the first nga nagkita ta. Ingon ang Lord sa kuha, mo niya ang time nga una tang nagkita. And He touches my heart. Ug iya kong giignan, I forgive you. Gipasaylo na ta ka. Pag kinabuhi nga magmaalamon, nga igugma ko nimo, ana ang Dios igsoon. And I know, mo po na ang imuhang gi-experience the time nga naka-encounter ka sa presence ni Lord. Years had passed, mga igsoon. Why not, mga igsoon, samtang ato ning buhaton karon? Just this moment lang. Sabayan ko ninyo, igsoon. Let's kneel down to God. The presence of God is here. He's moving into this place. And He want to touch every heart tonight that is willing nga mahimong mubalik diya sa iyaha, igsoon. Amen? Come on. Oh, dili ta kapugson karong gabi una. But just for this moment lang, kanilang nga panahon, gamay lang kayo, igsoon. I want you to kneel down. And I know the Spirit of God tonight, iyang ipa-remind sa imuha, iyang ipa-flashback sa imuha, the time nga una kang na-meet ni Jesus, igsoon, dito sa encounter retreat, igsoon. Come on. And samtang imo nang gibuhat karon, igsoon, I want you to talk to the Lord. Embrace yung presence. That first time na nag-meet ka niya, igsoon. That first time nga na imong ning minister si Lord sa imong kinabuhi. That's the feeling. Kana nga joy, kana nga excitement sa presence ni Lord mahitabo sa imong kinabuhi, igsoon. Come on. Gimingaw pag-ayo si Lord sa imong kinabuhi. Gimingaw kaayo si Lord sa imong pag-say yes sa imong buhaton sa Ginoo, igsoon. Come on. If you want to cry out, if you want to shout, do it, igsoon. The presence of God is here. Yarabashanda se, yarababashanda se. We need to live a life filled by the Spirit of Jesus. Sige, igsoon. The Spirit of God, yung ibutang balik sa imong una-una, sa imong kasing-kasing. Ang time nga una nimong na-encounter ang presence ni Lord. That was the first time nga na-encounter nimo si Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pasalamati ang Dios, igsoon. Wala ning biya ang Dios nimo. Guro kita usahay ning biya ta ni Lord tungod sa ato ang nahugubog-hubog ta sa ubang mga butang, dili sa Espiritu sa Dios, dili sa presence ni Lord. Sige, istoryahay ang Dios. Kung nakayangay isugid sa Lord, isugid, igsoon. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Come on. Come on, why not? Let's give a mighty clap of praise to Lord tonight. Come on, palakpakin si Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Pwede ka mo lingkod balik, but stay in the presence of God. Gamay na lang kayo, igsoon. Lastly, always stay connected sa presence ni Lord. Hapit na tamo man. Inanyang may tabo, igsoon. Kanabitang gusto ka mo doon ni Lord. Gusto ka mo doon sa presence ni Lord. Gusto ka magpapuno sa presence ni Lord. Pero bugat kayo imong sulod. Nakay ginadala-dala. Nakay ginaaswat. Nakay butanga. Kanang
Always di mo ginadala-dala. And you want to be filled. Gusto ka nga mapuno sa presence ni Lord, but dili mahitabo tungod kay nakay gidala-dala. Na ako'y gamayng illustration lang. Gamay lang jud kay nga illustration dris tubangan. Unsay feeling aning kabantay mo atong lyrics sa ato ang gikanta ganina. Dance like the weight has been lifted. Unsay feeling anang musayaw ka nga gitangtang sa Dios ang imong kabugaton. Grace is awaiting, tama ba? Si Christian, please join me here, Chan. Si Christian is one of my primary cell, no? Nag-gym ni siya, munang siya ako ang ipatawag din. Dayon, gusto na ko siya pasayawon ba? Pasayawon ako siya nga nasa giaswat nga bugat kayo. Mo ning mga bangko kani, dunog madaog ba niya? Focus mo tanan ni Christian. Sige, madaog ni mo Chan. O kuha ila gamay na. Okay. Sige, pasayawon ako siya. Wala to ang music team. Mukanta atong chorus. Chorus man to siya, di ba? Okay, ready? Sa itsura mo sayaw nga naa kay bugat nga gidala. Dance like the weight has been lifted. Grace is waiting. Dance like the weight has been lifted. Grace is waiting for you. Dance like the weight has been lifted. Grace is That's the feeling nga gusto ka magpapuno sa Espiritu sa Dios pero naa kay bugat kayo nga gidala-dala. Di ba? Inana ang feeling mga igsoon. I know you experienced that one. Amen? Pero what if wala kay giaswat and you dance, musayaw japon ka, musayaw na to si Christian, nga wala kay giaswat nga bugat, unsay bation kaya? Sige, 1, 2, 3, go! Dance the weight has been lifted. Grace is waiting for you. Dance like the weight has been lifted. Grace is waiting. Dance like the weight has been lifted. Grace is Amen? waiting. Di ba? Nakita ninyo ang kalainan sa nga gusto ka magpapuno sa Dios, sa Espiritu sa Dios, pero bugat kayo, nakay gidala-dala. And nakita nimo ang the other side, nga samtang gusto ka magpapuno sa Dios, you are free to dance. Amen? You are free to shout. You are free to sing. You are free to dance. Diya kang Jesus. Amen? Balakpakan nato si Lord Ikson. He is true to His promise. Nga samtang sa katong giawit nato kaganina, samtang musayaw ka, tangtangon sa Dios ang tanang mga kabugaton. And lastly, mga igsoon, why nganong inana man ang kisinati ni Christian samtang nagsayo siya nga wala siya giaswat? Why? Because the Holy Spirit, it's the place where we can find hope. The Holy Spirit, it's where we can get encouraged. We can get courage and have direction sa ato ang Christian life. It's God's idea where we can control our words, our thoughts, and our action. Amen? And through the Holy Spirit, it will change our life. Amen ba? Usbo niya ang ato ang kinabuhi. Og mo ni ang mga signs, mga igsoon, nga ang Espiritu sa Dios ning control nimo. Number 1, you can worship God. Just like what Christian did. You can worship God freely. No, you can dance. Muna gingon sa Ephesians chapter 5 verse 19, singing psalms and hymns and spiritual songs among yourselves and making music to the Lord in your hearts. Na LSS ka sa kanta ni Lord, nasa imong kasing-kasing. Amen? Dili mawala sa imo tungod kay that's the joy nga nagpapuno ka sa Espiritu sa Dios. Amen? Muna siya ang ikunang sign nga napuno ka, nga nagkontrol nimo ang Espiritu sa Dios. O ikaduha, thankfulness. Muna gingon sa Ephesians 5:20, and give thanks for everything to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Sa diyang puno ka sa Espiritu sa Dios, na ay problema nga giatubang nimo, makapasalamat ka tubangan sa Dios. Amen. Pero kung dili gani ka mapuno sa Espiritu sa Dios, makapanguan ka. No, makaistorya ka dili maayo, makaunaw na kag dili maayo. Why? Because walay conviction, wala ang control sa Espiritu sa Dios sa imong sulod. Amen ba? Amen. And katapusan mga igsoon, muna giingon sa James chapter 1 verse 17, whatever is good and perfect is a gift
coming down to us from God our Father who created all the lights in the heavens, and He never changes or casts a shifting shadow. Amen. Itong palakpakan at itong buhi nga Dios, ana mga igsoon. Akong ihatag ang nabiling panahon ni Pastora. Yarsa. Indog mo maigsoon, hallelujah. Woo! Murag kulang kaya tong oras, no? Samtang nag-ministry time si Juan. I know nga, daghan kayo nato nga napuno na ta sa mga butang sa kalibutan. No, daghan kayo gi-offer nga opportunity ang kalibutan. No, daghan kayo na opportunity nga panapi diya sa online, no? Daghang kayong gi-offer, no? Daghan jud kayo. Pero ang Bible nagingon, mahimo tang maalamon. No? So, I know nga nakadawat ta karong gabi una. I know nga ibalik sa Ginoo atong first love. No? Kay ang atong purpose is to love God, ibalik ta diya. No, dili ta pauwat sa kalibutan, kay ang kalibutan mulabay lamang. No, wala tay madala diri. No, ang encourage sa Ginoo nato is mapuno ta sa mga butang espirituhanon, kay mao ni ato ang benepisyo sa atong kinabuhi, mga butang espiritual. No, do kinahanglan pa ta sa mga butang sa kalibutan, but dili ta mapuno munay maingon og drunk na nahubog na ba. Wala na, tanan na sentro. So, salamat sa Ginoo ang nakadawat mo singit of praise the Lord. Hallelujah. Salamat, let's pray. Salamat kay Lord. Ganina Ginoo nakabalo mi sa first service, magkinabuhi nga maalamon. Lord, makinabuhi mi ngon nga kahayag sa kalibutan. O padayon man nimong gitudloan sa third service, makinabuhi mi nga kung kabalo mi sa kamatuoran buhato namo Ginoo. Og mga opportunity nga mahimo ming kahayag ning kalibutan na mahimo ang uban makaduol nimo pinagi ka namo. Lord, among gidawat imong kusog karong gabi una nga among kinabuhi Lord, mahimo Ginong maalamon sa pag-atubang sa mga atuwangon amo everyday nga madayag ang among pagkakristohanon. Madayag nga kami mga anak nimo, mga magtotoo ni Kristo. Salamat Lord as our hands lifted up. Amo kamot among gituboy diya sa imong trono. Salamat Ginoo nga niya nami sa katapusang kapanahonan. Kung ang kalibutan na kuan lukop sa kangit-ngit tungod sa kadautan o tungod sa sala. Mudanag mi Lord. Mu-arise mi Lord. God, mga wise people, Lord, mga wise nga mga Kristohanon sa Pagadian City, sa Zamboanga del Sur, madayag imong gugma, madayag imong kalinaw, madayag imong kalipay, Lord, sa among kinabuhi, tungod kay gi-embrace namo among purpose, ug magkinabuhi media sa Espiritu. Thank you, God, kamot Ginoo nga binayaw unsa man ang mga butanga, nagulipo namo kaniadto natangtanga na sa ngalan ni Jesus. O karon gawasno nami, Lord, free na mi Ginoo nga mahimong mapulfill na mo among purpose among kinabuhi. Dalaygon kasulay katapusan. Thank you for your word, God, in Jesus' name. Amen. Og amen. Lingkod mo maigsoon. Hallelujah.